Kamusta ka? I'm okay. Ikaw? I'm fine. Nganong nakipagkita man ka nako? Wala lang. Gimingaw lang ko nimo. Di ba gabuwag naman ta? I know. Pero dili day pwede mingawan? Pwede. Ikaw? Gimingaw ka na ako? Usahay, mingawon. Kahibaw ka? Wala joy adlaw nga dili ti ka mahuna-hunaan. Actually ako pod. Sige ko na hunaan nimo. Kung naunsa na ka. Kung nakamove on na ba ka. Lisod i-move on sa tao nga naghatag nimo og kalipay. Sa tao nga wala ka niya pasagdi. Ug sa tao nga wala ka niya binuangi. Ug labaw sa tanan, gihigugma ka niya og maayo. Pero nasayang ra ang tanan. Sorry pero gusto ko makabawa ka nga usa ka sa naghatag na kog kalipay. Naghatag na kog kusog ug labaw sa tanan. Naghatag na kog inspirasyon. Sama sa akong paghigugma nimo. Pwede kita na lang. Kita na lang balik. Sorry pero kabaw naman siguro ka kung anong nisigot ko nga magbuwag ta, di ba? Pero pwede pa man nato matarong ang tanan. Pwede pa man. Sorry. Pero gihigugman na ako siya. O gihigugman na po ko niya. Dili na ako mahatag imong gusto. Sorry. Pero mag-unsa na lang ko ani. Magsige na lang ko gihilak. Magsige na lang ko hunahuna sa mga panahon nga kita pa. Bisag kahibaw ko nga masakitan ra ko. Makamove on ra ka. Move on. Dali ra na isulti pero lisod buhaton. Kabaw ko nga kaya na nimo. Kung dapat ako nimo kalimtan. Aron makamove on na ka. Pero dili na ko kaya nga kalimtan ka. Kaya na nimo. Kaya kung di ka mag-move on, piminti ra ka masakitan. Sige na. Sana'y di na lang kita nakilala. Sana'y di na lang kita nakasama. Sinaktan mo lang ako. Sana'y di na lang kita minahal. Di na sana nagising sa magandang panaginip. Kung madaratnan ko lang ang umagang kay sakit. Di na sana niyakap ang kunwari mong pagtingin.